everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. O karong mga higala, aniya ang sumpay ning ng ginapustang sugilanon, Maid of Fortune. Drift on. Ano mo man akong gibati? Nganong happy man kayo kung ano message siya ini? Nganong kahilakon man ko? Naunsa di ay ko? Naunsa bitaw gid ko eh. Wala gid ko kasabot yun. Wala gyud. Di ba ko ingon ini sa una? Hagpera man mi kaila ni Mervin. Pila naman katuig. O inana naman sa siya daan nga moingon. Amping, pahuway, etc. Pero dili magyud ko affected. Pero wala man sa tuna ako. Nganong karon ako naman ang gitagaan og pagtagad. Nausa di ay ko. In love naman gud kang attorney, good. In denial ka lang. Tinuod ka ang gisulti ni Irene? Pero sa may nasud sa akong utok. Ganun na inlove man ko niya yung taon. Uy, por Diyos, por Santo! Hinay lang ha. Okay. Gunit lang nako. OMG! Nainit ang akong aping ugtunggan. Ayaw paglihok. Akong pahiran ang kitsap kaya naabot sa imong ilong. Hala, uy. Namarog naman niya akong balihibo nga ako na. Sharo naman, sad. Wag ka makakita sa effort ni attorney? Wag ka makakita sa iyang tinanawan nimo? Nakakita man, uy. Pero, ingana naman gina siya sa una nga rin ako. Pero wala man gina ako pansin ha. Nga karon, nausa naman ni. Mura naman kong nayabag ini. Pero, no. Bisag tinuod pa rin tanan, di ko pa da inis tama, di ko pa da. Ibutang na lang, be, nga tinuod yun nga na-in love na sad ko niya. Ew! Dili ko pa da, oy! Hey, asa naman tong sa amin, ha? Asa na to, ha? Oh. Ha? Oh, Angel, ha? Oh, ha? Nag-atubang ka na gano'n ang dako kayong sa amin. Klaro gid kayo sa imong dagway nga mura na kang nayabag. Sultihin mo kaugalingon! Pagtarong! Oh, hala. Mudi na akong dagway. Munay na inlaban ni Mervin. Nagkayano ra ng dagwaya. Napay buhok nga murag kaaway sa sudlay. Napay naw nga galuspad lang. Oh, hinuon. Bago raman sa kong gawa sa ospital. Pero, murag mawa naman gud na akong dagway bisan wa pa ko ma-ospital. Oh no! Kataas na ba ni akong monolog ay? Mura naman yung kong napraning ining kanakiha. So, kung tinuod yun nga na in love na ko, tinuod sa diyang panultihon nga ang kugma, makabuang? Han! Andam ng pamahaw! Kaumuts kape, oy. Una-una lang, Han, ha? Kaya ako pangatuon si Angel. Panion na lang to nako. Tawagin na lang. Ganin na ra ko nagsigpanawag. Magsigirag ring. Awa pa magmata. Pero, kinahanglan naman gud siyang mumata. Kaya doon na besito maron nga tambal after breakfast. Oo, day. Gitugon na biday kang attorney, no? Radang mo check gito niya. Na, wag palibak. Nanawag na. Tubaga lang, Han. Ing na nga, padong na kong ato ni Angel. Ah, Patawagan lang niya balik. hello? Attorney? Angel! Angel! Huy, buntag na, uy! Mutumar pa kagtambal after pamahaw!
Angel! Hala, uy. Wa pa manggikisaw sa sud. Sa'yo magkitong tatong magmata tong bayhana. Dugay ka siyang nakatuwa gabi eh. Uy, anong cry mo na among baby? Ayaw na cry baby ha? Tuara mo si mami sa imong mami ninang Angel. Ubalik ra mo to dayon baby. Han, nagilak lagi na. Lagi han, ang pagmata niya hilak mo dayon. Puno na tingaling diaper, ana. Dali, Angel Marie. Dali, tanaw ni mami imong diaper, ha? Mo day tingali. Puno day tingali ang diaper na. Na, puno na gyud. Haskang. Pangaag day ni daddy ni mo baby. Uy, wa mo day kagets. Tagay ko diaper, Hanbi. Tod, nagmata na si Angel. Uy, hala. Saman. Mao man din ni balik ko kay magkuha ko si Awi. Wa pa man magmata sa Angel pag adto na ako. Mingaw pa man kaayo dito. Uy, hala. Ikaw na lang tiwas og ilis og diaper ni Angel Marie, oh. Tiwasan na sa gunahan. Kadiyo trabito kay na. Sige, tiwason na lang ni nako. Kinsa may... Si attorney? Hala, ni anhigid si attorney? Ato adayon, Han. Ablihing gate. Tiwason na lang gid ako og ilis og diaper si Angel Marie. Han. Gawasan ni attorney. Ni Ari man gud. Siyempre, na-worry gid si siyang mahal. Di ba, Angel Marino? Mao na nahitabo attorney. Alangan lang yung kamay tungod sa bata. Okay ra, may problema. Nya, palihog na lang ko si Awi, be. Ako na lang po ka ni Angel. Okay attorney. Sige. Uwat ka dito ha. Sama ni. Uy, kasapa pa. Hasula. Katugon ba kay ta? Na may manutok. Na ako naman utang usa din eh. Si Irene tingali. Doon naman di siya yawi. Ay, kadayot. Nana. Mukaw na tingali ni pamahaw. Good morning. Uy, meron naman ka. Good morning, uy. Kinuupo. Kaumot niya. Samtang ako. Ha? Diyos ko. Hala no. Hala. Kikulbaan mong kong galit. Kakusog ba ni kulba? Di ka ko atakihon ini? Ha? Self, kalma lang, self. Kalma. Si Mervin Rana. Kalma lang, self. Dili na si Andres Mulag. Kalma lang, cute, self. Kalma lang, cute. Relax, kalma lang, cute. Naligo pati nga lito, attorney. Adon lang tas bahay na aron makapamahusad ka. Wato na lang ako siya. So, nalagbalik dito para makalingkod ka. Nagbarog raman ka din, Ay, Hiwi. okay ra, uy. Magsige naman sa kugling ko doon niya sa opisina. Sige, attorney. Kaya ako na lang sa tong... Uy. Humot na to sino? Nagluto siya? Mga on na. Diretso-diretso raman kagluto. Uy nga, apil man unta kas giandam na kong pamahaw. Oo, pero... O, man ko ni mo maapil, Irene. Di ay no. Sige, uy, pamahaw na mo. Mubalik na ko sa amo. Enjoy your breakfast! Hoy! Irene! Wow. Tosino with sunny side up eggs mo na pirmi ni mong andaman sa mansyon sa una.
Nga na ta. Kay mutumar pa kong tambal. Okay, Ikaw na lang timpla sa imong kape. sure. Nganong ni Ari ay ka? Tubagaw na. Si Rona naman sa niyo. Hello? Hoy, Angel! Next week na nga akong kasal, ha? Tunga baya yun. Oh, That as attorney. Gusto naman sa iyong tuyo. Nagpahinumdum sa iyang kasal next week. Pakuyogon ka. Imagine, bisan sa kaapiki sa iyang oras ni Ari gyud siya para pag-check ni mo. Oh my God! Unsa naman ang gugmaha, uy? Pwede, dili lang ka magsigigis ko na, Irene? Kabuhi-un ko basta magsigig kagis ko na. Di manggod. Nga na manggod ko na si Mervin sa una pa. Una man ko makurat anak, kay naanad naman ko. Wala man ginay Malaysia, good. Hangtod karon, maura kit gyapon na gusto nimong ipatuo sa imong kaugalingon? Unsa man? Ana na gyud ka mo tuo sa tanan akong gisulti kun uwahin ng tanan? Kun usa ka adlaw ana, makahibaw na lang kang kaslo na sislain kay gikapoy na sa gukod nimo? Mao ba na imong gusto? Ha, Angel? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.